Don't expect loyalty from the selfish, brothers and sisters. Ang taong hakog og puro kaugalingon lang. Ang prioridad dili gyud makahatag og tinuod nga pagkamaunongon. Para nila importante ka lang basta na ay makuha o makabenepisyo sila nimo. Kung moabot ang panahon nga kinahanglan silang mopili, sigurado nga ikaw ang ilang isakripisyo para sa ilang kaugalingong kaayuhan. Dili nila sapayan kung masakitan ka basta okay ra sila. Ang pag-usik og pagdahom nga barugan o panindugan kanila sa panahon nga lisod og unag yud nila ang ilang kaugalingon. Wala lugar ang loyalty. Don't seek guidance from those who never walk the path you are taking. Dili tanang pulong ang imong giya ang mga tao nga wala pasukad nakasinati sa imong agianan. Wala pa napakyas, wala pa naningkamot o wala pa nakaabot sa gusto nimo nga kahimtang. Wala sila saktong ideya unsa kini katilisod o unsaon kini paghimo. Ang ilang tambag base ra sa ilang hunahuna o opinyon lang. Dili sa tinuod nga kasinatian, dili nila mahatag ang saktong direksyon kung wala man sila kaila pa makalakaw o nakatabok sa maong dalan. #don't seek wrong advice. Stay away from those who never take responsibility. Ang taong dili mudawat og sayop kanunay manghasol sa uban sa sitwasyon o sa bisan unsang butang gawa sa ilang kaugalingon. Makadaot na sila sa imong kinabuhi. Dili nila iamin kung sayop sila, kanunay silang magpaka biktima. Kung magsalig kanila o mag-uban mo, ikaw ra jud ang magantos o magdala sa ilang mga kasaypanan. Wala sila'y intensyon nga muuswag o mausab kay para nila ang problema kanunay gikan sa uban. Dili na ilaha ayaw itugot nga madragkan nila sa ilang kagubot o pagkawa.